Balitang kasaligan, balitang walay gidapigan, Love Radio News, mga balitang lokal, nasyonal, regional, ug international, sports news, ug showbiz news. Love Radio News, headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag og kini ang inyong Love Radio News Morning Segment. Ingad lang nga Miyerkules, Pizza 2 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Ang inyong mga tigbalita, Romuel Marquez. And Oriana Alibango. Sa unang balita, Korte Suprema nagpagawa og writ of kalikasan kabahin sa kontrobersyal nga Samal Island Davao City Connector Project. Nagpagawas ang Korte Suprema og writ of kalikasan kabahin sa kontrobersyal nga tulay Samal Island Davao City Connector Project or SIDC. Matod ni Attorney Camille Ting, tigpamaba sa Korte Suprema nga nagmando ang mga magistrado sa mga responsable sa maong proyekto nga mutubag sa usa ka verified return sulod sa napulog adlaw human sila maserbisyohan sa RET. Ang rate of kalikasan sa kaligal nga pamaagi ubos sa balaod sa Pilipinas nga ang tumong nga maprotektahan ang katungod sa katawhan sa balanced and healthy ecology. Apan giklaro ni Ting nga ang wala nagmando ang Korte Suprema nga undangon ang konstruksyon sa SIDC project. Ang hangyo sa petisyon nga pag-isyo og Temporary Environmental Protection Order or TEPO nga gi-refer sa Court of Appeals sa Cagayan de Oro City. Ang mga respondents mao ang Department of Public Works and Highways, Department of Environment and Natural Resources, Samal Island Protected Landscape and Seascape Protected Area Management Board, o China Road and Bridge Corporation. Kay baluan nga daghang mga grupo ang nag-file og petisyon sa Korte Suprema nga pahunungon ang konstruksyon sa 23 bilyones ka pesos nga proyekto nga ang tumong nga magkonekta ang Davao City ug Samal Davao del Norte. Gibutyag nga ang konstruksyon magresulta sa irreversible damage sa coral sa Paradise Reef o the Horizon Marine Protected Area. Sa laing balita, report sa Department of Public Works and Highways nga ana sa 38% ang progreso sa konstruksyon sa tulay. Dugang balita sa Love Radio News. Israel miuyon sa 60 kaadlaw nga ceasefire sa Gaza Trump. Gibutyag ni US President Donald Trump nga miuyon na ang Israel sa mga kondisyones aron nga mahunong or mahimong pinal ang 60-day ceasefire sa Gaza. Gumika niini galaom sila nga mahuman na ang kagubot sa Hamas ug Israel. Samtang nangandam si Donald Trump nga magipagpulong kang Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu sa White House nitong Lunes, Hulyo 7 or karong umabot nga Lunes, Hulyo 7 kung asa ang tumong nga hisgutan ang pag-release sa mga hostage. Ang Qatar ug Egypt ang misumiti og pinal nga proposal og nang hinaot nga dawaton sa Hamas. Kung dili dawaton sa Hamas, posible nga mosamot ang kagubot sa rehiyon. Wala na gidetalye ni Netanyahu ang mga hinahisgutan sa iyang pagbisita sa Washington gawa sa trade deal o issues sa Iran. Dugang balita. Mario Barrios wala gilimod nga gikulbaan kining magigsangka kang Manny Pacquiao. Wala gilimod ni World Boxing Council fighter Mario Barrios nga siya nakasinati og kakulba sa taliabot nila nga pagsangka ni Pinoy boxing champion Manny Pacquiao. Matod pa ni Barrios nga kahibalo siya sa kabantog ni Pacquiao busa gipaninguha niya nga mas paligunon pa ang iyang pagbansay.
Gipadayag sa 30 anyos nga boksidor nga dili niya tugutan nga ang giingong legendary status ni Pacquiao ang mupatigbabaw sa ilang away. Sa bahin sab ni Pacquiao padayon ang ilang pagbansay nga gihimo og nagkagrabe na kini kasamtang nagkaduol ang pitsa sa maong sangka. Si Pacquiao adunay record nga 62 kada og 8 ka kapilde og 2 ka draw diin 39 ini pinaagi sa knockouts. Samtang si Barrios usa ka Mexican-American boxer nga dunay kartada nga 29 kada og 2 ka kapildihan, usa ka draw og adunay 18 ka knockouts. Sa katapusang sangka ni Pacquiao kaniadto pang 2021 batok kang Yordenes Ugas diin napildi kini. Ang ilang panagsangka ipahigayon sa MGM Grand Las Vegas karong umaabot nga Hulyo 20. Og alang sa Showbiz News, Ariana. Love Radio Showbiz News. Showbiz News. Eric Eruption Tay tumang kahiubos sa mga netizens nga nang body shame sa iyang asawa. Nagpadayag ang kanhi host nga si Eric Eruption Tay sa kahibos ni ini sa mga individual nga namastama sa iyang asawa nga si Rona Samson Tay tungod sa nabaton nga kausaban sa lawas ni ini. Gipaambit sa maong host ang mga naagian nga kakulian sa iyang asawa, ilabi na sa higayon og hapit kuha ang labang makagahom nga kinabuhi ni ini. Giatagan usab ang pagtagad di Eruption ang mga nausab sa lawas ni Rona kay di tungod kay tapulan o walay pagtagad apan tungod kay ang iyang kinabuhi na usab pag-ayo. Ug mao ka na nga to ang Showbiz News. Og mo kini atong nahipos nga mga balita dinhi sa Love Ready News morning segment ng adlaw nga Miyerkules. Pitsa 2 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Hi to Randy Lalalanit. Greet ko na si Ging Kalango nga happy birthday karong adlaw. Once again, kini yung tigbalita, Romuel Marquez. And Oriana Alibango. Basic!